Nagtago to. Nanos ilaw. Dito sa. Doon sa do. Sa kamaritin do rin. Mungta. Kanina ako. Kanina ako. Ikaw mo. Suko na ron. Suko na ron. Suko na ron. Suko na ron. Giring mo ko. Kasi nagpulaan ganyan ron. Mga rumas pa doon darong pulaan na. Itong usa kay mamuot ko. Tumakoy kay magsuko. Masuko itong usa. Pangita to. Asa to? Makoy, Masilaw. Madlok man to. mugawas ka or gamaya jud na ako ni mikmik ko. May tanan sa Pitching her. Hindi siya masukoy. Manong ganon ako mikmik. Pero akong naong giyana dyan niya ganino. Hindi mo manggilabtan nga nagtanaw, nagmarites, magpusiyas, gawas. Gamay dunggan. Gamay naong. Nagtum lang agi. Oo. Una ayo na yung tiil. Yung kamot. Wala mo ba? Ay, sakita man nila kuwan mo eh. Sakit kay kukuna. Wala na nahingok. Inang kukulagi kay umoy makita nagbugno. Wala kasukol. Mugno ra ba na siya? Ngita ra ba na siya mugnog na iring diri. Yara mabugnoon. Ay, nagbinuang. Uy. Katong isa kay basok ko to. Ito lagi ka mga ubto. Mga utang. Lamlam ka ni Achi. Suko na. Suko na. Masih mumikil ang tiilan na. Hubag naman ang tiilan na. Asig kuwan dira. Di ka na ko pakanoon ron. Dili ba ka mukha sa sardinas? Naong mo, mura ba iring na ba kung Bisaya ba kang dako? Asig kuwan dira, Bisaya kang dako. Gara-gara karon. Labay ka na ko ron. No. Okay. Mas makoy mo tila may sungugon. Kon day tiam-tiam des baba mailag man na sa pagkaon. Dira ko yo. Hoy. Tuto na mo. Hoy. Hoy. Lukaw ka na. Luk ko naghawakan. Dakpad na ni Di karon. kang dilo. Kang dilo. Dire. Dilo. Hoy. Dira ko yo. Oh. Di mo sayon-sayon diniri nga amti. Lagi abti ko talawan kayo na. Kitag bugno din ang sigang mata. Tinigig sa kwarto. Hello. Ayaw na kayo. Ayaw lagi na kayo madalan unsa na na. Gangsang na ni mong ID. Daot na mong ID na. Dakpan na ni karong piang jud. Dakpan na di ka na ko makabawas kanina. Idoon na yung kamot. Di lagi na. Di lagi na. Kuan nun. Di lagi na kuan yung kamot. Marok kayo. Marok kayo. Kamang jud di jud magawas nga lukaw kan. Lumuso lugog hawak ani, hindi ko magawas ani.
Ayaw eh. Ayaw na eh. Asam ka. Dali, dali. La na. Da. Hala. Hala. Wala na pa yung brand. Hala. Okay, agaw tiil gikuhit ni Mikmik. Hala, wa na urot lang naong. Wa na. Ayaw, di mapiang. Ay, kukon ko na. Dito ka kung bati. Baho na bakong bakbang. Ayaw. Ayaw. Ayaw, uy. May nini. Nasukok na. Nasukok na. Ayaw, ibundo. Mapiang na. Hala. Da. Tagbaw lagi mo lagi. Uy, ay. Da. Ang saan naman higdaan na nato. Mura naman higi. Bagyo, uy. Ay, pa nga nang suga din. Tuhog na ta sa muka ning duha, uy. Pamunalan ning duha, uy.